sa may ganahan na to, ganahan tag guot o luag. Ha? Lamig ka itong luag, no? Ganahan tag sigpit o kanang hayahay o kanang kwan lang. Watay kabilinggan. Ari kita so kabilinggan. Di ta na mga sigpit-sigpit. No? Kay lisod mo ansod ta sa usa ka agianan sa gingon sa itong Ginoo. Sulod ka mo sa sigpit nga ganghaan. No? Kay lapad ang pultahan. Sa unig sigpit o niya lagpad. Pero ang ipasabot niya kano sigpit nga nang guot. So di kita mo ang guot kanang balto tagtagbilaran pananglitan kita tagsakyanan nga guot na di na puta mo sakay oy. Haguan mo ng guot magguot na pa social distancing, no? Nya bagid-bagid pa ta. Magsapatos ka guot di man ago man lisod man. Oh, kanang guot magsinina ka guot mura kag giputos nang ka. No, napayuban mo angay po guot. Nabutangan pagisi-gisi skilid. Napagisi tubang, napaslubot. No? Kaya mo angay guot-guot ay karon makuan tong body ko no, mo porma ng lawas. Pan mo igsuon, kita mo di ko taganahan og guot. Gusto na tag luag nga pultahan, luag nga hawanan ba. Kay sayon man nato musud ta og magsud ta gamay nga pultahan bitaw. Takilid man ta, sud nga to lawas kay mag-isod. Pero guot og luag san pag magabayhon-bayhon pa kadiha kay kiay pa. No? So mga igsoon, unsa man di ay ang relasyon usab diha sa sigpit nga dalan o pultahan nga giingon ni Jesus, the narrow gate. Ang giingon ni Jesus ang narrow gate o sigpit nga pultahan diha sa atong pagka-hibaw sunod o pagkasuod ni Kristo. Kay diha sa maong nga sigpit nga dalan o pultahan diha sa atong personal nga lambigit o atong personal encounter with Jesus, mao kini ang ato di ay nga dalan padulong ngadto kaniya. Si diha sa atong pagsunod ni Kristo nagakahulugan day kini mga igsuon og mga pagsakripisyo. Nagkahulugan kini mga pagantos usahay sa atong kinabuhi. And it will entail you to do things nga dili normal sa atong kinabuhi. Pananglitan kanang simba ka kada Domingo. Di sa pudalim nami ligad-ligad, nami hadjang-hadjang kay Domingo god. Pero dili man na obligasyon ato man na nga pagpakita sa atong dakong gugma sa Dios labi na diha sa Eucharistia, sa atong pagampo sa Santos nga Rosaryo, di ba? Sa ato nga pagbasa sa balaang kasulatan, sa atong pagbuhat og maayo ngadto sa uban, sa atong pagpaubos sa uban, para sa uban. Dili ta komportable nini mga butanga apan kay tungod kay maghatag kini nato og kabalaka, kabalisa ug ang atong panahon ug atong kahago atong mangigugol, di ba? So in what way nga kini magduol ka nato, magpaduol ka nato ni Kristo kun kini atong gibuhat tungod og alang kaniya. Kini maghatag ka nato may tungod sa atong maayong relasyon diha ni Kristo. So, kung makagusto ta dahil mga igsuon nga mangita kita og tinuod nga kahulugan o katuyuan sa atong kinabuhi, ang gusto ta mas sinati ni Kristo mas laom pa diha sa atong kinabuhi, kinahanglan dayon ta nga mosulod ining sigpit nga dalan o guot nga dalan nga mao kini ang maghatag kanato og tinuod nga kahulugan ug katuyuan uban ni Jesus ni Kristo. So ang dako nga pultahan o dako nga gate mga igsoon mao ni ang pultahan sa kalibutan. Daghan og mga gi-offer ang kalibutan nato. Kiri kay sayon, ayaw na nabuhat ta. Kiri kay dali ra ka madato, dali ra ka sikat, dali ra makamagamahanan nala panika sa ari pang himo ani mga butanga pangilad uban pa. But mga igsoon, it will lead you to nowhere. It will lead you to destruction. Kung ana ang dako di ay nga dalan atong subayon nga mao ang kalibutan. So, sa dalan sa kinabuhi, unsa may atong pilion? Gipapili man ta, duha ra man pilian ani. No? Ang masayon ba o lisod? O ari ko sayon. Ha? Panmaigsoon, si Jesus nagtudlo kanato. Pagpili sa higpit nga dalan, dili sa luag.
Kaya ang duag nga daan gud mga igsuon, mauman ang kinabuhi nga way kanang watay responsibilidad ba? Puro tak ayahay. So ito pa tapulan. Puro ka katapol. Sige lang. Suroy-suroy, inom-inom, chika-chika, o di ba? Nay daghang bisyo. Kay hayahay man. So daghang mga tao sa nga mopili niini. Ang gingon ni Kristo nga kining maong dalan magdala ka nato gayud sa kagitngitan. Magdala ka nato sa kamatayon. Dili ta mamatay dayon pero mamatay ta diha sa grasya ni Kristo nga ato untang angay kabuton. So sa laing bahin, ang higpit pod nga dalan nga giingon niya mao ang kinabuhi sa pagpugong. Pagdisiplina sa atong kaugalingon. Unya, uban niya na ang pagpaningkamot, pagtrabaho, pagpanerbisyo nga dili usahay gani hatagan o pagtagad usahay makalimtan sa uban kay wa man ta mag-apas sa mga pagdaig sa mga tao kundi atong giapas ang pagdaig gikan sa Ginoo. So para kang Kristo mga igsuon, kining dalan nga sigpit nga yang ingon nato, magdala ka nato sa kahayag. Magdala ka nato sa kinabuhi. Busa ang kaning sigpit nga dalan nga mao'y atong pilion unta. Bisan tuod ingon man daghan ang wa mo duol ani, daghan ang wa mo sud ni kay gustos luag, mao gyud ni ang atong pilion unta. No? Kaya nga naman, mauman ni ang dalan nga magduol, padaul na to ni Kristo. Kaya matod pa sa panultihon, it's better to walk alone than with a crowd going in a wrong direction. Tinuod ni mga igsoon. Maadyo pag mag-inusara ka, kaysa daghan mo, nga wa mo tunong, dili ba o ang inyong direksyon. Diba? Kay sunod-sunod na mabuta usahay. So mao na nga kunaan na to si Kristo kung ang iyang dalan mo itong sundon, mao na. So karon mga igsuon ato mang ipasidunggan atong himuon ang kapistahan pohon ni San Pedro. Mao po ni usa ka tawo nga pareha siguro nato. Usa siya ka tawo nga makasasala, masalaypon, usa ka tawo nga mahinusulon pon. Di ba? Pero diha sa iyang kinabuhi, iyang ipakita ka nato. Nga bisan tuod siya nakasala, bisan tuod siya nasayop, bisan tuod iyang dakong sala nga mao katong paglimod sa tong Ginoo sa magkatulo, mga igsuon, bibalik gihapon siya sa sabakan sa tong Ginoo. Si San Pedro nakigtagbo sa itong Ginoo. Human niya, siya mabanhaw, iya nang gilimod ang atong Ginoo. Nakigtagbo si San Pedro, uban sa iyang kahuyang. Human sa pagkabanhaw, mingon atong Ginoo, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Sa makatulo siya gipangutana. Ug dinhi mga igsuon, ang pinaka mapaubsanon nga tubag ni San Pedro iyang ihatag ngadto sa Ginoo. Miingon siya, Lord, you know that I love you. Ginoo, nasayod ka nga nahigugma ko kanimo. Bisan human na siya limod kaniya. Bisan siguro si Pedro nagmatinud-anon ba o wa ba, but sa katapusan sa iyang kinabuhi, iyang gihalad yun ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, kining tanan nahimo tungod kay grasya sa Ginoo. Ang tanan nahimo kini tungod sa grasya sa Ginoo. Nausab si San Pedro tungod sa grasya sa Ginoo, ug sa maong grasya mikuyog siya ug iyang gidawat ang maong grasya ug unya nahimo siyang bag-ong tawo. Grace help Peter to recognize Jesus as the Messiah. Nahimo nga iyang gidawat si Kristo nga anak sa buhing Dios. Mao sab ang grasya sa Ginoo, mga igsuon, nga nakapahimo kaniya gikan sa usa ka
ingon tag huyang nga pagkatao. Usa ka tawo nga naaniya ang mga kasaypanan o kasalanan. Apan sa katapusan mga igsoon, nahimo siyang bato. Lig-on nga bato. Di ba? Wa man moingon ang Ginoo nga, Peter, upon this rock, you will rock and roll. But moingon siya, Pedro, upon this rock, I will build my church. Sa ato pa, si San Pedro nahimo di ay nga dig-on nga pundasyon sa pagtuo na binagayod sa simbahan. Mao po ni mga igsuon diha sa itong kinabuhi nga nakapausab ang grasya sa Ginoo. Atong pangayoon usab pinaagi sa atong pag-ampo kang San Pedro nga sama kaniya unta kita mudawat sa grasya sa Ginoo nga dunay mga panahon nga ang Ginoo mutawag nato sa atong kinabuhi nga kita mausab. Tawag ta sa Ginoo sa nagkalaing paagi, tawag ta sa Ginoo pinaagi sa mga tao, pinaagi sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Usahay kining mga panghitabo nga mga masulubon, mga kasakitan, mga pag-antos. Apan sama ni San Pedro mapaubsanon siya nga midawat sa iyang pagkamakasasala ug mingon siya, you know, Lord, that I love you. Ihigugma ko ikaw. So mga igsuon, unta hinaut ang pagsaulog o atong paghandom kang San Pedro, maghatag ka na itong inspirasyon sa pagpangita diha sa gahom o sa kusog sa Ginoo o sa pagdawat ining maong mga grasya o gasa all God's grace di ay. Mangayo tas Ginoo kanunay sa maong grasya. Pariha ni San Pedro nga siya nagmapaubsanon. Pariha ni San Pedro nga bisan siya pagkamaksasala, iyang gidawat ang iyang kaugalingon nga makasala tubangan sa Ginoo o iyang gidawat ang grasya nga mao'y nakapabag-o kaniya. Inatunta nga igsoon nga sa atong pagpadayon, sa atong mga gibuhaton karon sa atong pagpadayon, sa atong mga kalihukan nga diin usab kita ngadto pasingadto sa iyang kapistahan, maghatod ka nato sa kabag-uhan. Ug kini unta atong subayon sundon si San Pedro pagdawat pagsulod sa sigpit nga dalan kay pinaagi di ay sa pagsulod sa sigpit nga dalan atong maangkon o madawat ang kahimayaan diha ni Kristo o si Kristo atong madawat. Señor San Pedro, iampo mo kami. Kitang tanan, Señor San Pedro, iampo mo kami. Manindog